Na? 400 ka no? 400 limang altaw, 400? Na? Nulog mo nagsama dyan ni? Ano Kevin? Apa yung 400 ko mga limang altaw na nagbilbilag? Pakunay kayo mga pinangparpariga, yung timan na... Ni, da sumungad si ka. Pwede na ito eh. Sigurado may nalaking tangdan na. Yaman no Kevin? Tao nga, gusto ni! Na? Kaya? Tatak mo? Awan mo Kevin, rimorda. Doda ka ni mamang. Nakakatarin mo ah. Kapaya Kevin? Ang pangaldaw mi! Nadamag ko. Ako ah. Nakalawa ko ng mais yun. Wano nga rimorda, da na pananda. Sa mga rodato yun ka. Ang pangaldaw mi, gusto ni. Na? Nakaladla daw ka mga may manong Kevin. Tay ko ma. Tita balay, tay handa ko marimor. Nga tarimordan. Madi agar yun. Kami na pananda ah. Na? Napantan sa nakitenda manong Kevin. Uray ko karoon na. Mga tiyanda anak. Na? Gusto ni. May kontrol ito jitangdan mo. Di pala yun. At takar, itong pangaldaw mi, yes to ni. Kanya nga rodan. Sila naman na sinan. Ke ano sampal manong Kevin may kontrol ito din ko nak manen. Iti pa sidak ni manang dami story yun eh. Umunod ka pala ka tayo. Iutang ko na. Ang mo sa baawa. Umunod ka man. Istoryo. Ang pangaldaw mi. Ke Na, kanyang arti ala manong Kevin. mano pa yan ano yung sweldo? Na? 400 ka no? 400 limang altaw, 400? Ano ko na kama dyan ni? Ano Kevin? Apa yung 400 ko mga limang altaw na nagbilbilag? Pakunay kayo mga pinangparpariga, yung timan nalo na yan. Hamuman nagsikurahon man Kevin. 400 ti may saldaw. Wow! Yan manong Kevin. Saya ato mga nga ibaga ah, gusto ni. Mano nga rod? Limal daw, sumara man. Ke damo na so. Limal daw times 4. Na. Nga rod. Ke nawadwad ay tangtan mo manong Kevin. 4, 8, 12, 16, 20. 2,000? 2,000 ba? Kita ang calculator mo ta? Daman. Manong Kevin. Sumara, bumuto yung shak. Oh, Buludot. 400 times 5. 2,000 siya. Wow! Sigurado ng 2,000 ko dyan na eh. Na. buwan manong Kevin. Mano ti bala ya? Mano ti bala ka di? Iba yung na. Diya ka mo ni manong ni papang manong Kevin. Nagkaroon ka, pangal daw. Yawatan na lang kwanta na. Isa na eh. Buwan tayo back to lata ni papang manong Kevin. Nyaya jay. Kwa, sardinas nga kwa. 2. Dua. Dito taman. Then, ngapi nga ta. Ay, hanin, dito lapan. Talatan manong Kevin. Atilangan na ta. At nawat-wat mo lang ah. Di ba? Buwan manong Kevin. Lami ka tuwa. Isa lang di tandaan niya ni magandaan niya. Sakto man pagbantayan na ramido na mga security. Abos na di na pa yung tandaan na eh. Na, ito ni. Yang manong Kevin. Papalingat nga yung regular tayo dan. Na. Ke ada kanya manong Kevin mo korek ka. Daan na pangaldamin bakit ko ni. Pangaldamin. Makita. Na. Yang. Saji. Sorry tag tipid gesto ni. Yung di ko lang. Nalukong papang mo ah. Na. Your oray nakatay manong Kevin pa May sakti matandanan no may panjibalay ah. Alam ka sakto may toy. Apa yung ni manong mo Kevinan ko na nangarod. Pas ko may rupa ka umento yun da ayat ko lang ako ah. Na. Your oray mo latan manong oray Kevin nga doon. May itad ta tandang kon. Yung may ko kumatay tad ko kumangam nakatoy. At uray sulang kumate may tulong mo. Ate kita uray panandan lang. Awan talaga. Awan, nasulit ka gasto ni. Maminsan do pinagmamaisan mo to. To kaya atin ti patandang kanya yun ta. Kasan damat. Na. Manong Kevin. Kapuman lakit ta. Kasto-kastoy na lang. Lukuluk-kundak sa pati pinagtandanan na bayag yung paited. Na. May ko kumaytad talaga tayo manong Kevin nung nagimas pala ti kumkumagaw. Neji kardo kumag-kumag. Ang si Dalmi, ang pangal daw mi. Ang piyasi unod. Na. Mana si dagda siguro niyan manong Kevin. Na. Hasta kay lato. Nyo lang kumaytad nga. Sumang papang udam daw. Mula maytad. Kaya ubur-ubur ta pala yung. Kaya takot.